Kabantay ba mo mga igsoon nga ang mga lubnganan ba? Kabantay mo na word nga RIP or rest in peace. Unsa man na siya? Pahulay sa kalinaw, no? Mao nay kasagaran na to makit-an sa mga comments if ever na mamatay, no? RIP, rest in peace. Something na nga na bitaw. Iyang makit-an nga nag-post ang iyang friend, iyang higala, no? Sa social media nga namatay. Diba sagaran comment condolence or RIP or rest in peace, pahulay sa kalinaw. Now mga tana ko, tinuod ba gid ng rest in peace? Tinuod ba gid na igsoon nga inighuman sa kamatayon na ay kalinaw? Kaya na nangutana na ko abot ano unsam gid ng rest in peace, pastor? Tinuod ba gid na? Sa nangutana na ko nga tinuod ba ng rest in peace, depende na kung kinsa ka before ka namatay. Depende na kung unsang imong pagkinabuhi nining kalibutan before ka namatay. Okay? Kay kung maingon ta mga igsoon nga rest in peace, dili na siya secured or sigurado nga kanang namatay rest in peace, no? Pero kasagaran ngon RIP no. Sa tinod lang mga igsoon ang balaang kasulatan nag-ingon na oy basahon dire. Nag-ingon dire ang balaang kasulatan about rest in peace, the truth about rest in peace. Okay? Isaias 48:22. Okay? Ingon diri, Isaias 48:22. Dili magmalinawon ang mga dautan. Nag-ingon ang Ginoo. Sa to pa rin mga igsoon, kung ang usa ka tawo nga namatay dautan means wala nang alagad sa Ginoo. Walay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Samtang buhi pa siya wa siya kahadlok sa Ginoo. Samtang buhi pa siya nining kalibutanan, nagpatuyang siya sa kinabuhi, wa siya mga lagad sa Ginoo. Nagpatuyang siya sa paglunang sa mga sala igsoon. Hangang man pastor kay di man kita perfect, dili ta perfecto pero ay dili na to tuyuan. Dili na siya igsoon excuses kanang moingon nga dili ta perfecto tuyuan pud nato. Kita igsoon dako na ta aside from that. Kung naa kay Ginoo, naay Holy Spirit nimo, naay mo konbiktar mo tudlo nimo kung ang imong gibuhat maayo na bana or dili maayo, no? So dili pwede moingon ta abi kay dili ta perfect. Tuyuan lang nato. No, gitagantag enough wisdom ni Lord, no? Aron makailata sa dautan og sa maayo. Now, ingon ba lang kasulatan igsoon nga walay kalinaw sa mga taong dautan. So in other words, kanang rest in peace dili na siya ma-apply kung ang namatay dautan, no? Kung ang namatay nangalagad sa Ginoo, of course kalinaw ang iyang mabatunan. Nganuman, kung iyang gilagaran si Kristo, Jesus is the Prince of Peace, Prinsipe sa kalinaw. So kung imong gilagaran ang Dios si Kristo nga Prinsipe sa kalinaw, kung moabot ang panahon nga motaliwan ta nining kalibutan, sigurado nga mopahulay ta nga malinawon. Amen. Pero kung mamatay ta, mutaliwan ta nining kalibutan na igsoon nga watay kahadlok sa Ginoo. Mutaliwan ta nining kalibutan na igsoon nga wata nang halagad sa Ginoo. Sigurado nga inig kamatay na to after that na ay kasakit. Walay kalinaw. Okay? Na ikagulanan tanawa. Tagaan ta mo og example igsoon. Kinumdo mo tong dato nga tao sa story nga gi-share ni Jesus about sa rich man, sa dato nga tao og si Lazarus tanawa. Si Lazaro namatay ug ang dato nga hakog dalo nung ngilad og batasan. Of course ngilad og batasan dalo wa nay Ginoo kay di na kinaiya sa Ginoo. Ang kinaiya sa Ginoo maayo buutan makita si Kristo sa iyang kinabuhi. Now kaning taong dato igsoon nga namatay hakog ni luoy kay si Lazaro sige punit og mumuho nga matagak sa iyang kananan sa iyang lamisa, no? Ang taong dato namatay nga hakog dalo, of course wa ni Ginoo, no? Kay wa man naliwat sa Ginoo kinaiya. Now ingon diri ang Lucas 16:24 hangtod sa 25. Tanawa ang nahitabo sa taong dato pagkamatay. Si Lazaro namatay didto siya sa bakan ni Abraham nga nindot kayong dapita. Ang taong dato nga hakog dalo way Ginoo, way kadlok sa Ginoo, wa nang alagad sa Ginoo. Sadyang namatay siya. Ngunit man igsoon, no? Ang kwarta dili maghatod nato sa hayahing kinabuhi. Ang kwarta mabiyaan na nato, no? Dili makapalit og kalipay nga walay katapusan or kinabuhing walay katapusan. Dili makaluwas na tong kwarta. Dili makapalit og eternal life. Tanawa. Ang dato nga dautan naunsa siya pagkamatay atong tanawon og na rest in peace ba siya tanawa. Lucas 16:24 busa ni singgit siya ang taong dato ni kang Abraham. Amahan kaluyin taon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig. Og pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. To napaso na sunog nagantos sa kainit.
Sa ato pa din mga igsoon, ang kanang word nga rest and peace, alang na sa nangalagad sa Ginoo. Sakto si Isaias, ingon si propeta Isaias, walay kalinaw sa taong dautan. Tanawa, ang taong dautan ni pagkamatay niya dito siya naganto sa kainit. Okay? Ingon pagid siya, apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlun lamang kadautan ng iyang nahiaguman, apan karon malipayo na siya diri. Samtang ikaw diha naganto. So, ang taong dato nga hakog, dalo, ngilad, ug batasan, walay Ginoo, walay relasyon sa Ginoo, walay kahadlok sa Dios igsoon, sa diyang namatay siya, nagantos siya, no? Nagantos siya sa kainit ni ining kalayo, no? Ining hangyo siya ni Abraham, pwede ba paria si Lazaro dire? Itunlob na lang kuno ang iyang tudlo sa tubig aron mabugnawan siya kay tumang pag-antos. Grabing kasakit ang natagamtaman na hiaguman sa taong dato nga dautan, hakog, dalo, way Ginoo. In other words, mga igsoon, kanang word nga rest and peace, okay? Nga kanunay na to makita sa lubnganan or makita na to kung naay mamatay sa social media. Igsoon ang tubag na ko na depende na. Tinuod nga naay kalinaw kung ang usa ka tawo nga mamatay is naikadlok sa Ginoo, naihingpit nga relasyon sa Ginoo. Okay? Na siya ay personal relationship or commitment ni Lord. Of course, ang Ginoo Prince of Peace, prinsipe sa kalinaw. Ang atong gisgutan ani kalinaw, no? Rest in peace, pahulay sa kalinaw. Kung ang kalinaw si Jesus imong gialagaran nagigrelasyon kaniya, nakaikadlok sa Dios igsoon. Mabutang panahon nga motaliwan taning kalibutan na igsoon. Sigurado nga makapahulay ta sa kalinaw. No, kalinaw ang atong matagamtaman after death. Apan kung dautan ta, kung nagpatuyang tas atong binuhatan nga sala, bisag kibaw na ta nga dili maayo, dili ta maayong hemplo, kabalo na ta nga karumal-dumal atong gibuhat sa pananaw sa Ginoo, but still gibuhat na to tungod kay ang Ginoo grasya, ang Ginoo gugma, ang Ginoo mo pasaylo igsoon. Mag-abusar ka sa grasya sa Ginoo, sa impierno ta na madisgrasya. Walay kalinaw, walay rest and peace. Pero ang pagtuo sa uban, ay patay ni siyon, okay, rest in peace. RIP, my friend, RIP. Rest in peace, sure mo. Igsoon, ang rest in peace, matagamtaman lang na kung ang mamatay nga tao na ikadlok sa Ginoo. Kung ang mamatay nga tao adunay personal relationship ni Lord. Kung ang mamatay nga tao igsoon, nagid siya commitment, konektado siya ni Jesus nga prinsipe sa kalinaw, mabatunan niya ang kalinaw. Kay igsoon mo sugot mo sa dili. Kay bawo naman mo Hebrews 9:27, gidestino gitakda ngang tao mamatay sa makausap, and then after that judgment. Na diha ang kasakit or kalipay. Kasakit na diha pareha sa nitabo aning taong dato nga hakog, dalo, way Ginoo, no? Nagtuo sirto yang mga kaliwat kadugo nga rest in peace, no? Dato man ni siya igsoon, taong dato, no? Ang uban nagtuo nga na malinawon siya, pero ang tinuod igsoon wa siya kalinaw. Nasa sa dapit nga naganto sa tumang kasakit, so why rest in peace. Okay? Apan si Lazaro nasa yahay. It means mga igsoon nga ang word nga rest in peace nagdepende na sa dihang buhi pa ang tao, unsa iyang gibuhat, unsa ang iyang pagkinabuhi, nahimaya ba ang Ginoo, nangalagad ba siya sa Ginoo. Kung nagkinabuhi siya nga adunay hingpit nga relasyon sa Ginoo, hadlok sa Ginoo, inigabot sa kamatayon, siguradong matinuod ng rest and peace. Apan kadtong mga taong dautan nga nagpatuyang silang binuhatan nga dili maayo, inikamatay nila bisan pag magbutang taog rest and peace, my friend, rest and peace sa imong kuano namatay, rest and peace, no, walay rest and peace. Kay matud pa sa Isaias 48:22, dili magmalinawon ang mga dautan. Amen. Mo na maigsoon usa lamang ka, just a short realization, no? Pagpamalando nga, yes, tinuod nga naay kalinaw inighuman sa kamatayon. Kana kung kita nga mamatay, naay kahadlok sa Ginoo, naay personal relationship ni Lord, may duol sa Ginoo. Apan kung kita nga mamatay dautan salbahis, no? Way kahadlok sa Ginoo. Bisag giwalihan, abot-bot mo way Ginoo. Naay gitawag og kasakit. Unya walay kalinaw. Usa ka gamayng pagpahinumdum kanato nining mabungahong kahaponon, mga igsoon. Keep safe everyone. Ampo, amping unya abante. To God be all the glory. God bless. Walay katapusan.